Hastang lingawan ako rong adlaw. Taha kay wa na gyud magpakita og nagsamok-samok ang atong duha ka kumpare. Nakaginansya ko gamay dito sa sugalan. Nakakwarta ko 30,000 onya. Ako pa ning iusap og sugal kay naarbay akong nadaog sa bingo 1 ug bingo 3. Di ay yawi sa motor pero kuha ko nun patas kumpanya. Buinas kikrong mga adlaw kay daghan kikrong kwarta. Usap pasan katong duha na ko kakumparing kay wa na sila magpakita. Di lagi ko ato nila pailan. Kung manugal ko ato na lang yun sa mga kasi. Kay sigurado yung money. Buinas kay kining kwarta ha. Mudaghan pag yun patag tuna ko dakong swerte. Muna ay gipailan si mga kumpare tong. Bahala na to sila og unsa ilang panghimo ron wa na kay labot. Ang importante nga maka-isimanita pinaagi sa sugal. Kining punuhana puhuno na 30,000 padaghanon pa ko ni mula host ko dito sa Pikas Lungsod kay ni silinder man Pikas Lungsod nako kay binas kuno kay ko. Di ato sa Pikas Lungsod para nga mapunan gining kwarta ha. Aron niya makapalit ko og daghang anak ngonon. Laos ko. Ita ni kung saan kay plano ning pretulis ay nganong iya naman si kong ipadadaan ni bangko kining tawhana wa gini maayong mga ihimplo sa mga tao kay ngano ako iyang kumpare permi lang ko niyang dadaon unsa iya makabuang adto pretotong sa ubang pang mga tao nga niya sa mga barangay himuon ko niyang assistant majikiro assistant siya mapalipat-lipat unya wala pa'y tarong bahin permi lang kong alkansis binahinay kining tawhana si paring tulis sa panahon ipatawag niya sa barangay tungod sa mga taong reklamo nung niya na iyang mga kabuang asa ko manggilabot bahala na buduroy kay total asistan naman suko niya labi na ito sa totong pirmi lang niya kabuangan hindi kabulyaso na niyang trabaho pudlay may labot si alibukoy may pre ganina na kare ha my god huwag ka ganungog sa kung mga manurya pre walay mga pagkita mamagpungatugod Okay, ako panggihan ay mayo ang ako ang mga pangwarta karon kay kining akong bagong pangwarta pre. Sigurado na yung mamilyonaryo na ni. kala hingaw pre na Ibuta. maayo na Ibuta na ako ugang giday kung may sa mga kanginan pre ning anak ko nga tungod sa imong utok mo na yung makapadato ko nako Naturally no sabi tao ko ay. Karon pre. Siguro wa ka kabalo nga nung ipadati kay bangko. suwagi ko ba pre kay mao ganin ng utana ko sugo galingon unsa na sa kay mga maayo nga mudos ni mo pre Ay, Jesus. Sabi tao ka pre. Kini akong bagong mudos ron pre. Mauni mo dag swerte nimo. Kadada mga kwarta. Di lang ka wala ka magdahom ron nga karong adlaw mga kwarta ka. kaninin do tinapre kay wagi bugas mo pre Mao gani. nagsaksak ra kog palanggoy dito Mao gani. Ngani yun sa pre. Ang kining duha ka baso pre. Ha? Ang kining duha ka baso pareham ni siya. Pareham ni siya. pareha bilyo Kining duha ka baso pre. Mao ni siya mohurot sa kwarta ni tutong. Ihaw na to ka basin. Basin ka mo sa tutong bahay. pita pre kay gidiboy na sa pagkuno sig mayo ron sa mga kasino sa mga ubang mga piryahan Mao ni na doon nga gusto natin. Sweetie ko na kasi sa bingguhan ron siya lang permi makadaog sa mga blackout. Ay ano to pamagi ni pre. Ano to pamagi ko agianan man ni din. Agianan man ni din. Pamagi ni pre. Ako na siya ikob. ikaw mo Kunuhay. Ikaw makoy. magpatad ko anil ko lugar Kami siya nga transparent. Kaya makita ni mo suod ba? oo bildo na O bildo siya. Ingon na siya pre. Ikaw mo akong kutsabong. nya pre Kay nakadungog kag istorya pre nga si Pitotong pre. Isulti na rin bayo. Siya pirmi makadaog ko ka ng mga bingo. Pilyahan pre Oh, siya nagadaog sa blackout bingo pre nga naay motor pre motor niya. ano niya yung motor company Oo niya, 100,000. Dagan sa mga pre. Napamagay ni pre. Wala pang si Pitotong. Basin mo agi ito rin ba? Ato isa siya pangwartahon. Ang kining baso pre, mao ni mo hatag ng shooting bro. kada pre magnindot na pre na Ani ni siya pre. Kita ka ni pom. o kana pom puti
Magkabantay gani ta nga mo hagis pertuto. Magduduwa ta. Oo. O kunoy magsugal ta. Sugal ta. Kunoy kontra tayo papailang kung sabot ta. Ang dili kita kung sa kay dugay naman tan magkontra kun hay. Oo. Kay tungod sa wa mo kay karon hatag bahin. Klaro na lagi ni karon. Sige, bantay ha. Ani siya pre. Ani siya pre. Inig sugal-sugal na to pre. Imo rang pilion ang baso kung asa nakabutang ang pong. Oh, Kaya na ba? Kaya na ko anam. Hop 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 hop. Oh, inig pili mo pre. Kaya yung pilion. Akan ang way pong. Kana way po. Sige, sige. Oh, nya, makita sa piloto mo kana sa piloto nga. Masay mo ra ang sugalan niya di ka ansi di pre. Kabuko di kini mo ko isa mabuta. Nakikorta niya. Wala lagi ko puhunan. Bro, biya kang wagit kay kwarta. Wa ko ilain pamugas. Agi sa ligan jud tan ako kala ra manguntay mo mga kabuang. Sige, nampoy ka ng 2,000 re. Pilip pa kay gikan pa kani Gikan bangko ni pre. Ang pamagi ni pre, ang imong ipatad. Ang imong ipatad. Tag 500. Tag 500 ana. Ari na ko si patad sa waya mo. Ari no patad sa mo. Sige, pre, sige, pre. Pertuto, makanas pertuto. Ito sugala daki. Makita naman. Bitaw. naman. Biyogo. Oh, pero wa siya kabalo pre kung unsay ending anay para mahurot na to yung kwarta. Ah, sige pre, sige pre. Sige. Yeah. Okay pre, saka na musugal ka ni pre. Ay mo sugal ko anak. Puslan man di ay kita makontra. Oh, sige. Anaon ni siya pre, anaon ni siya. Oh. Kinahalan nga ang kining pom imo ra pangitaon. Bangitaon. Kinahalan di ka malipat. Oh, di ko palipat. Kinahalan abtik ang mata. Update. Kaya ang malipat, way kwartang madawat. Ah, kana. Sige pre. Anaon ra siya. Kaya kung palipat ani pre, pildi yo ka. Away kwarta madawat basta malipat. Wait, pop. Okay. Karon tagana be asa dapit ang gabi. Tagana asa dapit ang pom. Kay klaro ana kita kayo. Dira oh. Diri ka pili. Oh, di ako pili. Ato ban. Wah, wala. Tara. Oh, sugal pa. Oh, ano ka pre? Di na ako pre kay unsa man ang sugalan. Wala kay labot pre. Kami Ay, pre. mi. Eh, lisod ka, pre. Oh, kami kamera. Sige pre, nasa sugal pa ka. Sugal ko pre. Oh, sige, sugal Kami pa may ka. madaot. Okay, pila may sugali mo? Kay bandil lang gyapon. Ay, pagsig sama-sama, wa kay labot ya. Ari ko. 500. Ay, what? 500 gyapon. Sugal atos ang ukban ra ang puti ha. Pre unsa man ang Ay, lagi pagsig. Kuan re pag wa kay labot. Okay. Kinahanglan pre, di ka palipat ha. Kinahanglan imo ra tag-anon kon asa dapit Ang nga puti nga pom. baso, nga baso nga naa sud ang pom. Oh. Okay, dira ang puti nga pom ha. Oh. Wap! Wap! Oh, be, asa man dapit. Oh, sugal. Kaka tawag ka pre. Kakaro ano na di ana oh. Ano ari ko diyan pre. Lisod kay sugala. Di ako. Di maklaro ang di ani ka. Oh. Di ani ka ato ablihan. Wala. Awa. Dara. Kita di ka. Sugal pre. Basta ang ato patakaran, basta manikas, pilde. Pildi pre. Basta manikas, pilde ha. Apil ko pre. Wala ka say ha. Ay, pag sikapil-apil kay Ay, larga. pre kay amuar ni. Tara. Hop. Lipat-lipat ang malipat walay kwartang madawat. Asa man dapit. Ay, pag sikapil-apil ha. Kapil-apil ha. Pre nga mo kapil-apil man kang amuar Kapil ni labot. sugal. Samtaw. Wa kay labot re. Lakaw nga tug asa ka dapita mo sugal. Pipili-pili na pre, asa dapit pre. Basin matsambahan nimo ba? Dari ko pre. Dani ka. Ano to? Wala. Dara. kita mo na unsa. Nakakita di ka. Sabi tawag ka, di na makita yung sugal ay. Sugal pa ka pre. Kini pre. Okay. Dara. Di ba niya? Kini nga baso. Kini nga baso na dira. Batay. Palipat ka buat kay kwartang madawat. Hop. Bailo. Pildi ra ba manikas anino? Pildi manikas. Isuraw ri ana. Di na makita nimo kay pareham na ang basong purma. Ay gibut-but pre kay ako man Tao ang kwarta kay. gisugal. Ang mo ang kwarta isugal na to. Isugal na to lain lungsod ayo des mo ah. Buot man ka. Magbuot man ka. Ato pingguan. Ang puti pre no kung asa ni pita puti no. Pamakita pre. Lisod ka na taga pre kay ang baso pareham purma gud. Pareham purma. Me tanawa we. Me. Ah diri ko pre. Dili ka. Oh. Yaro tarawon. Ay, wala. Dara. Okay, so ato na ko pre. Salamat ni pre. Ay sa pre. Sam taon. Ikaw ba imo sa pare? Ako sugal be. Tawa na pildi naman ka. Wa man ko magbinuang siya man. Unsan man ako be? Ako sugal be. Binuang pre na ang Sugal sugal. pa ka mo. Sugal. Oh sige ako sugal. Klaro anak niya. Ang kinir ba sugal ako pre? Ay baon tiga sa akong patakaran ba? Oh. Kon ang kining puti nga pumpre matag-anan nimo, daog ka kung pila imong gisugal, mo'y ako ibayad nimo. Oh. Sa pol, sugal. Kana ninduta. Sugal baro kag 1,000. Oh. Kung makatag-an ka asa dapit ang puti, bayad ko ng 1,000 eh. Simpre. Oh, pero di ka katag-an, ako anay mo 1,000. Oh. Pero do na pa jud pero.
Ang manikas pre automatic pilde. O yun, ang manikas. Sige. Automatic pilde. Oh. Di ba kani tikas kayo mo kay may nalindot tinuon? Wait, tikas ni. Oh, sige. Pero kinahanglan dili jud ka palipat. Oh. Kaya kung malipat ka lisod ba kini taganon asa dapit ang puti nga pom. Oh. Di. Ya. Tara. May ka mo pili. Tanaw ha. Tanaw ha dira ang pom ha. Hop, paps. Hop, dira. Pa. Bugo kay kani ka kwarta. Klaro na po. Hop, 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 hop. Hop, sani pagka mapusta ako lay paybaw nimo. Ang manikas automatic pilde. Automatic pirdi. Nganong manikas man ko? Diri ko naarap puti. 30 mil. Asa ka pilam ni? 30 mil. 30 mil. Oh. Nang ato ukban ha. Ato ukban kung taa ba gyud diha ang puti. Mao na diha. Mao na diha. Oh, pilde ka. Paano man naman ang puti dia? Nanikas man ka, ano kabalo man ka nga na ang puti diha. Nanikas ka. Oh, kuha ba ka manikas, di ka kabalo nga na ang puti diha. Oh, Kabaw ka nga makita rin. Diya kapatad. Naunsa naman in town. noon sa kabalo jud ka nga makita ra nga diha man ka nipili. So napasabot na nanikas ka. Nakakita ka daan. Nakakita ka daan. Ano diha? Babos. Saan manino na ako na nanikas. Wow, bawal manikas oy. Pinatay man ang ginapulian. Ay, may listo ko sa kasino. Kwarta mata ko. Naniskuhin ako 30 mil. Ako na natikasan. Klaro atong puti.